maayong kahimtang sa inyong mga kinabuhi diha, mga minahal kong mga igalog, mga kaigsuunan, nga nagmaybay sa ako ang YouTube channel. I hope nga nalipay mo, napanalanginan pud mo sa mga mensahe sa karong mga oras sa inyong kinabuhi. Dungagan ko na sa matamis nga mensahe nga gikan sa atong Dios, mga kaigsuunan. With me is my dog. Nakauban ako kung irok si Twix, no? Gusto po siya maminaw og mensahe sa atong nga Ginoo. So nianing manindot nga takna sa inyong kinabuhi, atong diskubrohon ang kining ginganilag katuyuan sa atong kinabuhi. Since nga kita musulod na usab sa bag-ong tuig sa ato na usab nga kinabuhi, ang uban na mag-birthday o uban pang klaseng mga selebrasyon. Ingon pa so sa article nga akong nabasa, mga higala og mga kaigsunan, ang sapa wala gainom sa iyang kaugalingong tubig. Okay? Ang adlaw wala pud kini gahayag sa iyang kaugalingon. Nang adlaw wala siya gahayag sa iyang kaugalingon. Okay, katulo, kining mga tanom nga gabunga og mga prutas wala gakaon sa ilang kaugalingong mga bunga. Ug ang ikaupat, kining mga bulak nga humot kayo wala sila gaspread sa ilang kahumot sa ilang kaugalingon. That's the rule of nature, mga kaigsunan. Ang kinaihan, sila nabuhi aron makapalipay ngadto sa uban, labos mga tao, mga kayupan ug uban pang klaseng mga insekto or ang kining gipanganlag mga mananap, no? So kana siya, it's already a rule of nature. Bisan sa atong spiritual, mga kaigsunan, mo gingon nga if you are happy, it's good to see. Kaning malipayon kita mga galang mga kaigsunan, pagkatamis pamalandungon makakita gani kag taong malipayon, malipay ka, no? Makikita kag tao nga grabe ka sadya ang kinabuhi puro sa katawa, malipay ka. But much more nga kung ang usa ka tawo nalipay tungod kanimo. Sometimes there are times and many times out of 10 dunay mga 8 or 9 nga ang atong Ginoo sa langit mutubag sa mga pagampo sa uban, gamiton ka, mga kaigsunan. Gamiton ang imong pamilya, gamiton imong talento, gamiton imong mga paninapi, gamiton ang imong kaalam mo kay balo. Mubito nang ningon ang balang kasulatan sa Galacia. Galacia kapitulo 6, bersikulo 1 ngadto sa 2 nga nagingon, brethren, mo nagingon sa balang kasulatan, brethren, if a man be overtaken in a fault, ye which are spiritual, restore such a one in the spirit of meekness, considering thyself, lest thou also be tempted. Dunay pagtinabangay. Verse 2, bear ye one another's burdens, and so fulfill the law of Christ. You just imagine? Bearing one another's burdens. Gihimo ka sa Ginoo, gi-extenan kag kinabuhi sa Dios, dili lamang nga ikaw malipay sa imong kaugalingon, pero gusto usab sa Ginoo, mga kaigsunan ug mga higala, nga naay mga taong nalipay tungod kanimo. And according to the Bible, in verse 7, be not deceived. Ayaw patintal. Ayaw pod paatik. Ha? Kung sa iyo na, God is not mocked. Di man siya daling masuko or maglain ng buot. Kung sa manisa, for whatsoever a man soweth, that shall also reap. Kung unsay atong gitanom, mauusab, mga kaigsuunan, ang iyahang pag-aanihon. Muanit tag kalipay ngadto sa uban, kita usab mahimong malipayon. Sama sa kung gingon, it is a nice thing to see that you are happy. But the ideal of the Lord Jesus Christ nga gihatag sa tuwa makigsunan pagkatamis, but much better nga dunay taong nalipay tungod kay gigamit ka sa atong Ginoo nga naa sa langit ng puloy-anan. Be a blessings so that your life will always shine. God bless. Have a blessed and prosperous once again walking with the Lord Jesus Christ.